Bawat ka na eh. Dong. Lagos ka lang. Sige, ito mo. Gihit ko ng manok. Tayo lang yung sudan niya. Ha? Huwag tayo lang yung sudan niya. Nasa dinas oh. Balik ka? Nga, madaha good. Palit lang kong isda dito. So magkuhan namin ron guys, kwenta mi sa kwarta nga tigom sa kumbata. Aking ba na ako kasama? Lah. Buat ya? Lala. Bilin. Amat mo. Bilin siguro to. Amrok to as kuan box. Among gibuka kay ipa-check up niya. Oh. Check up po niya. Siya ra po nagtigo man eh. Ipa-check up po siya ron. Ano ito ning ipon niyahang mga na sud siyang alkansiyang baboy. Kanang iya baboy guys. Kapila na kanang ihawa guys. Katulo na siguro ng ihaw siyang baboy. Ay kana kong bata ako nang giana do. Pati ko mo kwarta. Di man na yung ana do. Papalit tagaan mo kwarta eh. Palit dig makaon do wala. Iya tigom. So alkansiya. Ano nang iporo pila ni? Eh? 20. Mura pag 5 ng piso na. Wa pa ni sige hagwa ko puno na siguro na no katulo no. 30 50 60 70 80 180. Sabat. Anjing apa nih? Udah lah. 25. Ini sih kode. 200. Lagi tambal itu pan. Lagi tambal kayak dudung. Atong persita niya sa una ba pila to? Tanaw to ni. 200 na rin oh. 200. Pila na? 200 kani. Nagpiso wala pa eh. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dong. Uy. Mata na to eh. 20. 20. Ubo yung tao na kung bugo yung tao na eh. Kagsabihan siya dong. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 13, 14, 15. 15? Tagin 5 man oh. Dawat ni siguro no. Sukli maganin ni formasi na ko tong dito hospital. Di na dawaton. Pil ni 16. 16. Ilang niya 20. 2.36. 2.36. Ang patungin dong. Kwarta.
Oh, 236. 237.50. Ito dia. So, 2. 37.50. Kung anong 20, 250, isipi 50. Yan yun, makapalit siya tambalan. Na, di yang natawag ni Inday Love. Mo ni. Oh, nari. Kaliyo. Iti sa ba? Nang kong kondudong. Ano yan, Bert? Bert, sirit, tikitik. Asar itu. Ano si Inday dudong. Ano, resita deh? Resita, ano naglain dito? I-check up na lang. Resita, ano palain? Ipa-check up na nako. Oh, harap na resita naglain. Oh, kanyang ngikit Nya, eh. daghan kin tao dito na sa paminura sa maabot. Mauman. Paminura sa mauman. Asam din ito. Nagkan man din. Ngita ako na diri ah. American, ano ni American? Kasi Manisa. Wala man diri. Manisa. Ano na? Bungkag nasad. Naghanap pa ng resibo tambal. Manisa. Manisa mo ito. Manisa. Ay nagipuso, ay nagilabay ha kani. Mahor pa na. Sino na sino ng 55? Hatag ani number. Tangan. Biya kani, daro. Ha? Bensi Dili na mao. Katong nasa kuan. Bensi Edward. Kani. Kanang din. Ano wag tang di ay. Ini sita. Dito sita na. Asa di ay dudong musita do na wag tang do. Ano asa ni? Ano kini da asa? Alas 7 na na? Muna. Muna. Ano yung resita? Hmm. May panigay maklaro pa usal butamol. Ano gina? Ano ni? Ano nyo? Hmm? Usa na. Kapatol na mas pilhol ito mo. Ano gina? Kani. Anday. Hindi ko na anak eh. Samahor to guys. Nakabungkag na mi guys. Nakapick up na mi ron. Among bugoy. Alam nila i-choose guys. Salamat guys pagtanaw guys. So, may buntag o good morning. Kaya nagluto na mi o. Magluto na mi kuan. Kaning sardinas. Okay.